Mahangin eh. Hey! Wala naman. Ito. Wala ka. Kaya, tubo. Tubo. Ah, mabunggo na kayo. Hindi na sisid dalawa pala. Ale, sige. Ayun na. Di tala papapananda nga duwa di. Hoy, bawal na dyan. May tali. Iguy-guy na gaya mo di tali. Ayan na rin, agad atras naman ang gaduan eh. Matras naman rin. Okay, balik na daw. Balik na. Yay! Balik na. Tapos na. O, wala na ring ulan. Pwede na. Yay! Ay, come on! Oh no! Oh no! Yay! Oh no! Thank you! Go, go, go!
Dito! Hadid-day na ni. Tago na. Go, go, mami! Papanantanay. Ijay, may isang island. Makikisakay daw si ano. Ay, mag-swimming pa pala. Ay na, madida pa yung... Sumakay na! Ha? Ayun, dito ka. Kilong muna kayo. Dito ka. Pinagbigyan na tayo dito ah. Hey, ganun mo na! Pag ganun mo! Tinisiksik na din eh. Turn! Ha? Laki me. Mine. Laki me daw. Dito eh. Yang seafood tsaka tanggi. Yung dalawa. Hindi na. Go, go, mami! Kuya! Tuloy kayo. Go! Upo na, anak! Anak, upo na! Go! Do you want... Malamig ka na. Ha? Hindi ko alam.